Lapu-Lapu City nunot sa nasinating kainit sa panahon. Daghan sa mga bibisita sa mga samang kagahapon ang mipahiling sa medical station human misaka ang blood pressure. Pag-asa Visayas nakatala og taas nga heat index. Ani ang report. Padayon ang pagdagsa sa mga tao sa nagkalain-laing samang sa Lapu-Lapu City. Kay lagyo ang mga parking area ug mga 10 metros usab ang distansya sa loading and unloading area sa mga pampublikong sakyanan, maglakaw ang mga tao paingon sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Ang kainit ug kaigang sa panahon giantos lang aron maduaw ang lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Hinon itandi sa ubang mga samang mas landong ang Humay-Humay Catholic Cemetery tungod sa kadaghang mga kahoy. Apan ubay-ubay gihapon ang midagsa sa medical station sulod sa samang human misaka ang ilang blood pressure. Sama na lang sa magtiayong Juni o Gingging Dakalos nga parehong naglain ang pamati. Layo ang lakaw ba? Na malipong atong tungos kainid. Okay na kay na kung ano man nakapahuway na. Ngit-ngit akong pananaw. Murag na imang lugpad. Subay ni ini, nagdugang og mga personnel ang Lapu-Lapu City DRRMO sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Matod sa pag-asa, miabot na sa 39.3 degrees Celsius ang heat index. Samtang base sa bana-bana sa Lapu-Lapu City Police, miabot sa 69,287 ka mga individual na ang miduaw sa tulo ka mga samang sa mainland Lapu-Lapu sukad niadtong Oktubre 31. Dili siya yung una kadaghan gyud considering long weekend naman siya from gikan pag-election na staggered ang pag-abot sa mga tao. Then ni-peak lang sa atong monitoring gabi sa Pitsa 1 gabi. Dito ang peak nidagsa ang mga tao pero manageable ra gyapon. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.